Niining kalibutana, walay usa nga dili gusto nga ipataas. Bisan sa mga relasyon tali sa mga higala o kaila, o sa dihang makigsulti o nagtrabaho sa uban, walay ganahan nga ubos ang pagtanaw. Mas gusto sa mga taong hatagan og bili. Tungod niini, usahay ang mga relasyon sa mga tao mahagiton ug makapaguol. Kini usab ang labing lisod nga bahin sa pagbuhat sa bulaton sa ebanghelyo. Mas maayo nga magpailob og mahuna-hunaon sa usag-usa, apan sa dihang ang mga tawo mamugos nga moingon kini husto o dili kana husto. Ang mga panagsumpaki mahimong mahitabo ug ang mga pagbati mahimong masakitan nga wala tuyua. Ang Dios nag-ingon nga ang gugma mao ang pinakadako. Ang gugma maghuna-huna sa uban una sa kaugalingon. Ang kasing-kasing nga maghuna-huna sa kasakit sa uban kaysa kaugalingon mao ang kasing-kasing sa Dios. Lisod nga mahisama sa kasing-kasing sa Dios. Apan kinahanglan mabag-o ka pinaagi sa gugma aron makasulod sa gingharian sa langit. Busa mahimo kitang gugma. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Kinahanglan nimo ang mapainobsanon nga kasing-kasing aron maila nga husto ang gisulti sa uban. Kung dili ka mapainobsanon, mamugos ka sa imong kaugalingon paagi hangtod sa katapusan, nga makita sa pagkagahi og ulo. Kung imong tratuhon ang imong mga igsuon uban ang pagpaubos, ikaw pagabayawon sa katapusan sumala sa mga pulong. Ang Dios mobayaw kanimo sa tukma nga panahon. Tungod kay ang Dios gusto nga ikaw pagabayawon ug molampo sa pagsulod sa gingharian sa langit, siya naghatag kanimo og daghang pagtulunan mahitungod sa pagpaubos. Ang mga miyembro sa Siyon mao ang inyong espirituhanong mga igsuon. Dili kini usa ka labaw ubos nga relasyon, kundi usa ka relasyon tali sa mga magulang ug mga manghod nga mao ang pamilya. Kung adunay butang nga wala nila mahibali, tudluan nimo sila. Kung adunay lamian, ipaambit nimo kini kanila ug magpakabana ka kung gitugnaw ba sila o giinitan. Mao kini ang buhaton sa pamilya. Ang Siyon kinahanglan nga usa ka mainit ug komportable nga dapit, diin ang gugma sa pamilya mabati kanunay. Ang imo mga igsuon mao ang bililhon kaayo nga mga kalag, nga giluwas sa Dios pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingong kinabuhi. Labaw sa tanan ang malipayong pag-abi-abi ug mainitong pagtagad sa mga miyembro nga gimahal pag-ayo ni Amahan, makapalipay kaniya. Sila nakatagamtam og himaya sa langit, apan nanaog dinhi sa kalibutan ug karon anaa sa lisod nga kinabuhi. Kung moadto ka sa simbahan nga gikapoy gikan sa trabaho ug ang usa ka mahigugmaon nga miyembro nga sama sa Dios malipayong moabi-abi kanimo, kini magabayaw sa imong espiritu ug maghatag kanimo og kusog. Bisan pagdaw gamay ra, ang pagtimbaya sa mga tawo makapadasig kanila ug makahatag usab og kalipay sa nangamusta. Ang ilang pagtuo mulig-on ug ang mahigugmaong kasing-kasing sa pagluwas bisan usa ka kalag motungha. Sama kini sa panultihon, makabayad ka sa libuan nga mga utang sa usa lang ka pulong. Ang usa ka pagtimbaya makaluwas sa usa ka kalag. Aron mahimo kini, kinahanglan ninyong ipaubos ang inyong kaugalingon ug magpaubos. Kung ikaw adunay pagpaubos sa pag-ila nga ang uban nga tawo mas labaw kanimo, ang mga pagtimbaya natural nga moabot ug ikaw moyukbo.
Puy-an nato ang kinabuhi sa pagtuo pinaagi sa pagpaubos sa kaugalingon ug pagbayaw sa uban sumala sa pulong sa Dios. Ang pagsangyaw sa kamatuoran kay gugma. Apan ang pundasyon kinahanglan gugma nga makapainit sa kasing-kasing sa uban bisan sa pisikal. Bisan pa og adunay mamunga, kun walay gugma, kini sa katapusan mahanaw. Mao nga si amahan miingon, pagpuyo nga may panag-uyon ug panaghiusa. Isip mga anak nga gitudloan ni amahang ansanghong, palihog sa pagtimbaya sa uban nga matinahuron ug pinaagi sa pagsulti sa malumo ug mainiton. Imbis nga mogamit og mga pulong nga makapasakit sa uban, hupayon nato og dasigon, ug musulti sa maayo ug mahiyason nga mga pulong aron makadasig ug makatandog sa kasing-kasing sa mga tawo. Unya, mamunga ka og daghang bunga. Sama nga ang tanang kahoy mamulak ug mamunga kung maayo ang pag-abuno. Ang mga igsoong lalaki ug babaye makabaton og kusog ug mamunga kung makadungog silag nindot ug makapahimsog nga mga pulong. Palihog tumana ang pulong ni amahan ug buhata ang ebanghelyo nga makapahimuot kaniya. Nindot kaayo ang langit ug puno sa kalipay nga dili mahulagway sa mga pulong. Nanginaot ko nga mahimo kamong mga anak sa gugma, nga mamunga og daghang bunga sa gugma ug magpuyo sa gingharian sa langit hangtod sa kahangturan.